Love. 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 Oh no! Dugay na ako naglagot nimo ba? Eh, pahita ning style na niya. Nga may kwarta. Ay, palagi wala lagi gilabtan lagi. Oh, naman lagi ka. Ikaw ang guna sisiyon na good. Kung sa sisiyon niya, ikaw may nagkuha sa kwarta. Ako lagi nagkuha sa kwarta lagi, pero ikaw may nagakit-akit sa iya ha. Ako lagi, pero plano nga puto nimo. Alangan, wala akong nakadawat og limos. Anong nahitabo to? Mao nang style nimo, mao nang wata ka dawat og kwarta. Nya unsa man taron? Mingoy. Nya sala pa ninyo na ako. Aw sala oy, gumikan man guna sa imuha. Kung gumikan ako, nga kita man sa baya ato. Kung say gumikan ato, nga gidamay ko sa imong mga plano. Mao na gimalas-malas ta. Love, ay naguna ko na ko na love. Balag saging, basta labing. Katisting na bitaw tagkaon og saging, pamahaw pa nito panihapon. Unsay nahitabo? Lata. Naku, naku na. Kaya Ay, grabe man akong palalab, soy. Siata pod. Siata kay wala mga kwarta. Kani. Sige, Kol! Sata, Kol! Kinasakitan ko, Kol! Okay mo ani. Ikaw no, di po ka kabalo mamilig partner no? O paghubog. Ah, Lamia! Ikaw na pud gawo! Ako na jud ko'y problema. Usa na problema nimo anakon? Duha ka buok ako ang bibi. Naglibo gani ko kung asa ipili na ko sa ilang duha. Sana. Ay sus, kana ra man imong problema ni anakon. O siya to. Gwapo na siata nimo. Inumun na ko ni para mahubog ko ron. Ah! Woo! Kalami! Gini, nagshot ako ang asawa. Ah, Tumuga na dyan. Ana-anaon yun ako ni karon. Kasolo yun ko karon. Oh no! Army, Army. Love? Love. Love? Love. Oh no! Dugay na ako naglagot nimo ba? Nakuha jud ka sa mong patibong. Karon ka lang. Love. Bisita pa ka na mo.